chapter, one step closer to our Savior. Mateo chapter 2 natao na si Jesus ug ang balita bahin kaniya ni katap na hangtod sa naabot sa maging alamon gikan sa halangin dapit. Nakita nila ang usa ka bituon ug ilang gisunod kay nagtuo man sila nga mao kini ang magdala kanila ngadto sa bag-ong hari. Sa ilang pag-abot dili usa ka hari nga naa sa palasyo kundi ang ilang nakita usa ka bata sa pasungan kauban sa iyang pamilya. Ilang gi-worship ang bata nga si Jesus o gitagaan nila og gasa apan dili tanan ang nalipay sa pag-abot ni Jesus. Si Haring Herodes nahadlo kay aduna nay mutupuli sa iyang thinking, aduna nay mupuli sa iyang trono. Busa iyang gipangita ang bata aron iyang patyon apan ang Dios na ilang plano. Ipasidan-an niya ang mga maging alamon ug si Jose pinaagi sa iyang damgo. Dayon gidala ni Jose si Maria ug si Jesus ngadto sa Egipto aron maluwas gikan sa peligro. Ang highlight sa Mateo chapter 2 mao nga bisan aduna pay mga tawo nga mosupak sa plano sa Dios wala gyud makapugong niini. Ang Dios nagagiya pinaagi sa bituon, nagapanilipod pinaagi sa iyang pulong og nagtuman sa iyang saad pinaagi kang Jesus. Ang Mateo chapter 2 nagpahinumdom nato nga kung ang Dios nagiya sa imong dalan dili gyud kaniya pasagdan. Okay? 1 minute done, 1 chapter known, one step closer to our Savior. Kita-kita kits sa next chapter. Bye.